mo to Mama Jure? Tutoy ko Mama Jule. Gahawid kay na kayo magnaluto ng minatay. Sa Master. Wapoy bili ng Grandmaster Roy. Hilom boss. Bagay taro. Sli. So what's up mga wakwak no? Mas libre sa birthday ni Bobong. Ay, pakita. Tuba na. Hindi mo sabi mga kuha. Makaingon mo lang mag-chip gika. Dili. Dili mo pala hubog ko. Pundador ne. Pundador ka mo bula. Oh. Masa na? Tripod? Oh. Namonetize naman kasi dito hindi oh. Pero titing namonetize siya. Titeng, monetize na. Pagkada kong tripod ana. Usa man ang gadala mo payong na may man ang tempo. Ibabaw na gawin eh. Ibabaw? Ibabaw na gawin eh. Dili sa kabuya ka sa ibabaw. Na? Ay, squirt. Ha? Ipagunit sa na ni Kon. Oh, Dorinte oro na kay gamit. Cuman. Okay, square do. Square do. Kapamama po ng square do. Oh, malditong wanda square. Sa ulo ra na ano. Siyan kayo. Ay hilak be. Gabi. Hala. Inatbangay man kayo teng. Inatbangay man kaayo. Tulog ko mama. Bye pagyod. Tulog ko mama Jule ha. Lako adto si Mama Juri. Tulog ka mama Jule ba? Adto si Mama Juri. Tutoy. Ikaw mo tutoy Mama Jure? Tutoy ko mama Jule. Badong kasi tingin ba? Tutoy ko mama Jule papatay. Papatay. Asay may ayo gato lang kan di papatiting mo tutoy. Dili ko mama Jule gusto. Aw. Mama Jule gusto imben. Aw, sila ka. No. Tutoy ko mama Jule. Adto si Mama Juli nimo. Papatay. Tutoy ko mama Jule. Mula to sa tanang amuang kuan. Yahaya kay mga ligid bitaw ni Hani gibutang ng handeg. Dili biya handig boss. Pero biya boss. Aw, inalagig maglayog lagi mo hana sulod ang mga ligid lagi na ubos. Naga nasi square do. Nara. Welcome to Talengteng. Bogo kay mga kauban. So ko ba giyang pasanginan boy? Tanawan akong record. Oh, bugo pa na. Live still. Oh, live Oh, live still. Kiis. Kiis. Kana. Hilom. Pila assist? Oh? Wa gay assist duha? Ikaw ray matik nga gilupay ka Grandmaster boss. Grandmaster. Sige, wa poy bili ng Grandmaster Roy. Hilom boss. Bagay taro. Sli. Pakaray ta. Sagli oganay. Diwan. Magkuha ko sa content. Ina kog baye, tent pang pa sumangil. Ina baye. Baye. Magsilas na po si Dantoy boy. Pero binulam nito. Ako lang may iyong ka. Si Dorinte oh. Oh, wa man lagi ninyo kuan na. Dili ikaw ra mong Oh. buguan. Ha, Ikaw ra abubuan. buguan. Straight. Dili ka. Sirimon. Unsay gwapa. Ayar ta istorya ko na ka maubugbong. Matay na. Ngayon naman ka gwapo na hubog ka ana. Kita lamay ko grom. Ako ko sakripisyo tungod nila. Mao Ako nang na. naghimong gwapo Sumo ding naniwang mi ane. Oh. Oh. Ako ay imo manggihurot ng parang dantoy. Mahubog sila piling litso na eh. Di iko na kay dili na ka mamdili na pareha ko. Di mo na pwede balin pa. Ina sigtudlo siguro. Ikaw tuyok bubong. Kabalo man day ka. Pinako ko lagi na. Mutay na tip. Ay gupapin. On. Gataod mi anang Sumawak-wak kami gyud atubanga ng kamera. Kay kana si dantoy wala na gitarbaho, sigir na og yaw-yaw sig cellphone, wala gina. mo na. Oy, alkansiyon mo na sila. Mustorya ni usa sabayan pa to uban. So alkansiyon ko no, kay dakan sila. So karon, So karon ayaw gigtuon. gahawid bi pukos baboy ganiha. Aw duha din nakabo. Gahawid kay na kayo magnaluto ng minatay. Sa ato pa mura pa nagdili tinaw pa ni ako mata. So karon, Luoy kaayo ni Bobong. ay dili kada sa ganto tong birthday nimo bong? So November supposedly celebrate nung tanan mo ang iya ang birthday adtong November 11. So karon amo ang gi-postpone November 24. 24. November 24 di ay. So karon gi-move na lamang namo karong adlaw on sa taron December
Kay birthday po ni Ari Magulang. Happy birthday ah. Pare-parehag yun. Hindi maglagyo. Dara pare. Inom ka dili. Mana na dok? Ipalupad na na, Durens. Ipen. Ipalupad na na. Agreement ba? Agreement. Daw, kay drone. Nan. Ato nupin ba? Hatupin. Bay. Ari bay. Atop na siya. Yung tent. Atop tent. Kato sa buka kitag tent ug way atop. Lambanog. Lambanog whiskey. Nakainom naman lambanog. Makamatay man nagibalita man ang Buang. Kato ra siguro. Minay na matay lambanog. Kato nga kuan ila ang To drink. po ng kids po. To drink lambanao. Okay? It takes many process to drink lambanao. Nidawat ra ko boss ha. Ha? Nidawat ra ko. Dawat ra? Pero naglingiwa ng kamera mo inom. Kabayan ni. Ay, Are, so makabalo na mo og mawala ko na mo substitute. dili. Lugar madonay asawa ni mo ya. Madonay mong asawa. Ano magdala mo kung hindi mamilo na akong motor tanan? Adlaw. Adok yo. So magabay ko ranger ka na, may loan sila tanan. Og madad ang Ranger yak. May mo anay. Palang gyud. Ay, kung mag-ranger ka, si Mami atubangan dyan. Tumahan si mama. Ah, May loan naman tanan. Sa ata pa si Mami may kinagwapahan dahil si Kapit Maria. si mama na ko. doon lagi bubong. Wa jud ko tunog. Yayakapin lang kita. Kamo man ang kabalo oh. Kamo nang kabalo palig-alig. Hanig ba? Hanig katong kanay. Aw. Ara ka, bong. Mga babae, mga babae hana, harita mo nagloan na rin trapal oh. Oh, di na pwede magnawan, Char. Oh, nan kinahanglan lagi magdulog no sa pugka, maglugos pugka. Ay kabala ka, Jor. Kanang tibok lagi trapa kikinama. ikaw ta magtiting. Dili ba siya katulog, dili magten. Dili katulog di magten. Tapos yung sila. Na. Okay ra pen, di ka katulog ara pen. So, magtapon din sa jury teng. Okay ra, di gyapon na katulog. Katulog ra gyapon na kay mukot-kot na ilalo mo na tay. Usay pagtulog ilaga. Kaya iya gipasabot ilaga ba? Wala. Ilaga. Wala gyud kayo na. Kani Usa? bantayan magabi, Ilabaw. kaya di makita. Teng, bantay ni magabi, teng, hindi ni makita. Makita mangutan ako. Usay di ka di makita bang kanako. Kung maulit ka, maulit po ko. Kung makikaw, yaw-yaw po ka, di po ko palupig nimo. Ikaw boss, ano ba? Di ka magpalupig na ko. Di ko palupig nimo. Adi ka mo uli. Sakit biya. Ay, Sitilyo guys, sitilyo guys. Kamel? Courage. Ano pa yan? Ito po yung kamel. Kon kay na problema mo pala mo kabalong Sa to, buti pa sabot hindi mo. More wala mo. Graduate ni Hane. Ayan, tipo King baboy do. may isog rin negatubang kamera. Kita man god. Ay, buak ng bali ron. May isog na magmakakitag kamera. pwede na maghani ko matulog ko. Pwede ra gid ka dire sa matulog. Pwede na giri ra gay ko. Wala ni mayong usa ni pag-install. Dako ra gay na bay. Dako ra. Kani. Pinoon lagi ka na yung. Yang usa ni pag-install yung. Adik pa rin na ba. Dalain niya ba? May loon ko ng tiara. Hindi lang, may loon lagi ka di mong sapato yung kanilang. Rang tao oh. Wala kapait sigarilyo, na gamantin og lumboy og tabako. Muna siya inantigo para dili magastuhan ba. Musugakod gipug ka og kanang drive sa gubog na. Inaana ko mo parking. Lagi. Gusto pagka-parke wa na kabalik-balik na. Bali, bisa kay gwapo. Tuslo na. Tuslo kon. Baye, di ko katulog ko tent yon. Na. Ay katulog. Oh, problema ba din namo na? Ana na mo sa ilalo ng tent kut-kot. Dok, kot. Palahin ka oh. Luya ka ayo. Oy, asa man na? Ali oh. Ali. No. Unsa may gikaon? Unsa gikaon bubang hoy? Unsa gikaon? Unsa gikaon? Unsa gikaon? Hala. Nanguha.
ning bata. Hala, way panghinaw. Hala ni. Sumbong ning Papa Bubong. Kisa man na? Ha, si Papa. Si Papa, oh. Di ba talaga gusto ng tutoy ni Papa ni mo? Oh, dako lang kayo. Tutoy po na. Araw makuha-kuhaan. Yan.